mga bay, welcome sa atong pinubre nga mga hisgutanan na to. Aning atong opinion karon nga the big one versus deuterium, mga Pinoy scientist o kining nuclear bomb. Sa may connection aning atong mga hisgutan karon. Mga bay, dili padugay nga nanawagan atong presidente sa mga scientist nga unta katong tua sa gawa sa atong nasod nga mobalik una unta dinhi sa Pilipinas katong mga inventor. Sayang kay mga bay no, kay sa pila ka mga dekada daghan kay tag mga inventor mga bay, mga scientist nga kanang wala masuportahe sa atong gobyerno niya. Karon tuwa dito nagserbisyo sa gawa sa atong nasod niya. Doon na pagitay mga kauban nato nga mga Pinoy nga mismo naagid sa NASA nagtrabaho. Kanang NASA mga bay, dili na siya kanang basta-basta nga mo trabaho ka ng kumpanya ha. Kay mga apply ka diha, dili ka pwede diha og dili ka genius, dili na siya sayon sudlon kana nga klasiha sa ahensya kanang NASA. Ya lagi mga bay, ang atong presidente nanawagan sa tanang mga scientist nga unta nga mo balik na dinhi sa atong nasod. Wala pa ta kay bawon og unsay ubang mga project ni Bongbong nga first time sa mga presidente nga nakadungog ta. Mismo ang presidente na gyud ang mi auhag sa mga scientist. Ambot og iya ba kani nga gahinan og dakong budget maayo unta mga bay no. Kay di pa lang dugay no atong mga inventor naka-imbento og klase sa armas nga kanang gitawag og kuan kining buhawi. Nya karon dunay kanang mga engineer na to sa gawa sa atong nasod nga kining mga barko nga panggubat nga anhin na dinhi trabahoon. So kana mga bay, ang atong mga scientist dili lang makatabang lang sa kuan sa atong agrikultura ug sa sektor sad sa kuan sa atong armadong kusog. Kay kuwang gid kayo ang atong mga kahimanan sa armadong kusog ug subo kayong palandongon nga wala pa kitay submarine in town bay. Huyang kayo ang atong militarisasyon unya wala pa tay multilateral fighter. Yatong pagka presidente ni Digong mao gid unta na iyang damgo nga makabaton ta ana kining submarine kaning multilateral fighter. Pero subo palandongon na human na lang yang termino. Wa gid in taon makapalit ang atong presidente ana tungod kay naabtan sa pandemic. Diha naman nung dato. So kanang naadya karon sa Air Force kanang FA-50 for your information mga bay, dili pud pagunsa sa panahon pa na ni Noynoy Aquino, sa kuan pa na sa Horizon 1 pa na. So mga bay, kining kuan bay, kini bitaw mga nasod nga dunay mga nuclear, peligro kay bay kay og pareha ng Russia may ganin na kay dili na kanang kuan, dili na likion og utok na si Vladimir Putin. Niya mao lagi kaning mga nasod nga dunay mga nuclear bomb. Gasalig man kuning ubang nasod nga ani bay niya ang delikado pareha aning North Korea nga nagsigil ag pasingit sa mga silingang nasod sa Asia sama sa Japan ug sa kining sa South Korea. Umuli ko yun ang utok ng presidentiha niya. Iyan ang pabuto ng kining kanang mga nuclear bomb nga naa diha sa ilang nasod. So kana peligro kay na mga bay. Delikado kay na. Kundi shout out sa kuano, shout out sa banda nga Kasikas. Ang kuan ni bay, ang concern na to ani kay ni amang koy ubang nasod nga magsalig kaninya mo ni ilang gamiton sa
kanang pagpanghulga okay lang tana og ipundo lang na nila. Pero ambot ug sa gitumong na nila nga nagkuan magid sila na nagdinner gid sila na nga bisag kun saon na to pagunahon na mga bay. Unsa may kapuslanan nimo nga magtinner kag nuclear kani mga nuclear okay ra gamiton og sa pag kuan sa enerhiya. Pero gimuon na nimong bomba nya magtinner ka na. Unsa man nimo nang gamiton sa pagpanaggang? Nailaing nasod nga bombahan ka na giimo ng sagngon pinaagi sa nuclear bomb kita tanan na ni mapagan man ta ni mga bay. So ang kuan na to ani bay kini ang hadgit na to ani sa mga Pinoy nga mga scientist. Maayo unta mga bay nga kining mga Pinoy nga scientist bay no lahi ni sila pagka kuan ni atong mga isuon nga mga Pinoy lahi nga pagka creative sa larangan sa siyensya. Ang ato utang hagit unta na nila nga makaimbento sila og klase sa element unsa una pag counter ang nuclear. Dili counteron nga pareha ba ka ng mga HIMARS ba nga kanang mga missiles nga imong intercepton pareha sa Israel. Nga gibombahan sila sa Syria pag human ilang gi-intercept pero timang daghana na nila mga hypersonic nga mga missile. So hindi ko ana na nila ni counter na didto sa babaw. Bubuto na didto sa babaw pero mga dibra nag-asa na mutugpa. Kana delikado kay na. So ang pasabot nako nga dili ingon ana nga pag-counter nga intercepton kun dili kana bang klase sa elemento nga og naay kuan naay mo gamit ana mga nuclear bomb unsaon nga inig-intercept ana niya kanang higupon siya ba. Dili kan bungkabon. So kana wa pa kita kahibawan na ba no pero nindot og naay scientist nga makaimbento ana nga ilan ang intercept po ng nuclear bomb kung bisag kinsang nasura ang mugamit ana asa na nila ipatugpa sa ilang mga kontra nila kunya counteron siya dili counteron nga para bungkagon dito sa babaw dili pareha anang kuan kini mga air to air kanang mga missiles kay kana intercept po na nimo mga bungkag ang mga dibra na peligro man po asa na mo tugpa. Di pa lang daw kayo katong dihay kuan nga na palgan dia sa West Philippine Sea. Unsa tong klasiha to sa kuan, usang klasiha to sa missile to pero nahibaw-an nga kadto dihay nga missile iya sa China. So nindot kung ang atong mga scientist mga bay makaimbento og klase nga kuan o unsaon na nila pag-search. Kay kaniya to magtan-aw ta sa tong periodic table pero daghan ng mga chemical elements. Unsaon na nila pagkombinar nga maimbento na nilang kuan klase sa sabay tawag na bomba baka na nga inig-intercept anang nuclear bomb imbis kay bobuto siya nga kanang katag unsaon nga inigsugat na mahigop siya makuan siya kanang dili pa dong kuan ba katag siya ba dili scattered kun dili pa dong sa kuan kanang mahipo siya. So nindo no sinsya ba mo mo ni nasud sa kung ulo. Karon mga bay ate taning kuan kining deuterium mga bay. Ako dugay na ko nakahibaw aning deuterium pero wako kahibaw nga doon na day grupo nga naglihok day ani. Ako ba na wa pa kasabot aning kuan unsa ning deuterium. Kining deuterium mga bay usa ni kaklase sa kuan kanang isotope gani sa hydrogen nga dunay kuan kining sa ngalan ni galangkob sa kanang sa tawanan ng kanang nucleus nga dunay proton ug neutron. Dili kay kusuhito ani sa kuan ang mga scientific kaning kuan basta kaya ang kaning deuterium mga bay kutong gikuan dali ang nakakuan ni ang naka-discover ni kani si ingon nino kini si Dr. Anthony Halog usa ni siya ka mechanical engineer nga din matod pa ni kuan gipanag-an ni Jules Verne atong tuig 1874 nga kini kuno future may matawag nga mahimong future fuel of the world. Kaning deuterium mga bay ana kanindot ani nga klase sa kuan kung himuon ning kuan kining fuel lahi ni sa fossil fuel kay ang kining fossil fuel man gud ang iyang kining emission dunay kanang carbon dioxide which is mao ni usa sa hinungdan sa global warming.
Whereas kining sa kuan, kining deuterium, ang iyang emisyon niya kay kuan kana water vapor. So limpyo ang iyang ibuga didto sa kawanangan. Nya di pa lang dugay wa pa eleksyon, gi-interview si Bongbong ani ni Martin Andanar. Kung unsa na estado nining Mount Deuterium nga na-discover sa panahon pa man ni Marcos, mga 1970s, Cesar Escusa ang nakadiskubre ani. Niya matod pa ni kuan Cesar Escusa nga kining deuterium mga bay sa tibuok kalibutan ang pinakadaghan nga deposito ani kaniya sa atong nasod. Makita diya sa Philippine Trench. Nya gikan sa kuan, gikan sa Aurora padung diri sa Bicol region ngadto sa Samar, dayon padung dito sa Surigao. Naa diha ang daghang kayong bulog nga deposito sa deuterium. Kunya ang iyang murag catch basin ani niya 868 miles ang iyang kitas-on. Kunya ang iyang gilatdon matod pa ni Escusa kay 52 miles ang iyang gilatdon niya. 3 miles ang iyang gilawmon. Kunya ang nagkumbaya nining maong kuan pagdiskubre ani kani sila si Cesar Escusa ug si Macoy atong presidente kanhi. Kay katugon atong presidente mga bay, dili lang kay ingon nga abogado to, kundi eksperto to sa treasure hunting. During World War I, mauna ni iyang abilidad aning atong si late Ferdinand Marcos Sr. aning amahan aning Bongbong. So pilay daghan sa istorya ilan ning gimaneho niya napalpak lagi ni. Kaya naabdan aning gitawag aning people power. Kunya bisan pa man og naingon ato to napuli ni si Cory Aquino, gipadayon gihapon aning panganlan og Cesar Escusa. Iyang gibaligya ang iyang mga kabdangan, iyang mga ubang mga assets niya kay para iyang iplite og mangita og investor dito sa United States. Tuon man pag-abot sa US nakakita sa investor dito. Kunya pilay daghan sa istorya negotiate sila ni ato presidente nga si Cory Aquino. Kunya sa maong agreement pag 1987 ang sabot ani kay dunay gahin nga 40% sa Pilipinas unya 40% sa kining financier sa atong investor. Unya ang 20% aray sa kuan kining sa labor o kanang maintenance. Panunsam ng paghitabo ang mga bay napalpak man kay anang time siguro murag walay igong kagamitan ba kay puti mo guning pagkalawma mga bay. Murag didto man nila sa Surigao gitrabaho yang gilaw mo na ni murag 10 kilometer baka to wa ko masayop. Ang ilang kahimanan nakuan naguba kay grabe kayo ang bulog sa tubig ilawom dias dagat. So wala matigayon unya naka-realize ning maong kuan kini nga financer ni Escusa nga gamitan og kuan kining gamitan nila og submarine nga murag dako maggasto giusab ang ilang agreement. Unya ang maong agreement ang naa sa ilang kuan kini sa ilang muwa nila memorandum of agreement nga himuon nga 30% ang sa Pilipinas nya 50% sa investor dahil mo gihapon 20% sa labor o kanang mga maintenance. Ang panangatong gobyerno wala na musugot ana nya wala pod magka-interest si kuan si Cory Aquino mo na nga murag nalimtan na lang kun ni tawagtang sa passing mga bay. Pila ka tuig milabay na pag panahon na ni kuan ni Digong nabanhaw na po ni pagbalik. Unya wala kay ko katuhog og kuan ni basta kay akong nahibaw-an gid ani nga seryoso ni pag kuan pag trabaho nila nya ni samot na nga karon sa kang Bongbong nga mauli gini ila ning ambot kay sa interview mo ni Bongbong interview sa ni si Martin Andanar na posible mudagan pa ni pila ka tuig apan doon na po'y
kanang giingon ni Bongbong nga basig dalion pud ni nila kay tungod pud lagi sa global warming. Kay usam kunis makasulbad. Napangutana ni mga bay. Unsa may epekto ani sa atong ekonomiya? Matod pa nila. Kini murag bana-bana ni nila nga ang makuha kuno ani 12 million ka baril kada adlaw. Ug matod ba sa usa ka baril mo kantidad og 7 million baga to. 7 million dollar sa usa ka baril. Unya sa kuan equivalent sa 12 million barrels sa usa ka adlaw mokabat og 84 million dollars. Matod pa nila 84 million dollars sa kuan sa Philippine News Agency ning akong nakuan. 84 million dollars sa 12 ka baril. Ya sud sa usa ka tuig mukabat ang tanan og 36.6 billion dollars. Igo-igo gyud nga murag mapapas ang utang sa Pilipinas ani. Pesos kani billion man itong gisgutan. Di kay kukuha na sa mathematics pero may ibutan ta mga 2 ka tuig baga. So ang problema ni mga bay kani epekto ni sa atong ekonomiya. Ang pangutana ani unsa makay hulga ang kaani? Akong pangagpasa ni bay ang delikado ani bay basig mo kuha ng OPEC ani. Kini mga membro sa OPEC murag nahug ni siya og kanang kompetensya. Hinuon sa akong giingon ang kining fossil fuel mahurot gini sa di madugay og moabot ang panahon nga gamay na kanilang deposito basin og pareaning Saudi Arabia. Moabot unyang panahon nga ilan na nang bawasan ang ilang pag-export sa ilang gasolina. Kunya kung maabtan ta ana nga ilan nang i-deklarar madili na sila mo export sa ilang gasolina kay gamay nila yung habilin nya kita watang kapangandam ani delikado ni inon doon na pa may ubang nasod pero mao lagi na kay ang mao mo ni diferensya sa fossil fuel na to kay madugay mahurot magini lahi ni sa deuterium kay kaning deuterium mga bay dili ni siya makuan dili ni siya mahurot kay kani siya by process of nature ni. Ang paagi man ko na ni deuterium mga bay tubig ra ni siya. Kung kaybaw ka sa proseso ani nga unsaon na nimo pagkuha ang deuterium naara sa tubig imo nang kuhaon ang oxygen. Kung kuhaon na nimo ang oxygen mabilin di ba ang atong kuan ang water is a mixture of two elements kanang hydrogen volume 2 oxygen. So kung kuhaon na nimo ang kuan dining oxygen ang mabilin kanang hydrogen mao na siya ang deuterium. So kining deuterium mga bay doon na naggamit ani sa uban dito sa Europe ako naibawan sa Norway o dito sa Sweden ya sa Canada pod sa China naggamit pod sila ng deuterium. Pero ang problema mga bay kay ang deuterium manggod sa ilang pagproseso nila ang 5 ka kuan kanang kanabitang tubig nga atong baliton di ba 5 liters man na 5 liters naman 5 gallons kana bang dako nga kuan sa 5 ka galon na tubig 5 ka galon ang pagproseso na inigawas ang deuterium nga makuha usa ra ka kutsara. Mauna nga ang deuterium nila dito mahal gigayo kay sa 5 ka galon ang makuha usa ra ka kutsara nga kini ni ang deuterium. Mauna nga sa pagkakaron ang deuterium nila dito gigamit for nuclear fusion reactor. Whereas diri sa to sa Pilipinas lahi ang deuterium nga nian nato dire kay dili na ipaagyo ka ng proseso sa makina. But ilaban ang gipakurentihan og giunsa na ang deuterium nato dire bay kay mugna sa kalikupan. Gikan sa tinubdan sa kinayahan. Mao na ana ang pundo sa atong nasod galing lang wala pa na kuan karon wala pa na magamit sa mga hinao ta mga bay nga makuan na nun tani malihok na nun tani sa atong gobyerno kay aron nga dili lang ni nga makatabang sa atong ekonomiya
Nya sa atong utang sa atong nasod kundili makatabang ni sa atong kalikupan, sa atong kinaiyahan mga bay. So manginaot nga ilan ning makuan da. Unya kining kuan bay kaning di ba gibalita man to nga kini bitong the big one, daghan kayong kuanan ni nga idigitabo kuno ani mga bay, ang tanang mga nasod sa tibok kalibutan dinhi makatutok sa ato tungod sa dakong kadaot nga mahimo aning the big one. Kuan bay dunay mga pagduda nga mitumaw. Ang hinungdan kuno ani nganong dunay posibilidad nga dunay mga linog sa atong nasod, ang hinung nadili tanan sa gayon nga gikan sa kining sana kanang movement sa atong tectonic plates or sa mga volcanic eruption. Dunay panahon tungod ni sa kadaghang deposito sa atong deuterium kay dili ra kanang diha ra nang gikan sa Aurora sa Legazpi. Dun na pag yung mga pundo kuno nga deuterium nga naa sa Samar, naa sa Bohol, naa pagit sa Siquijor. So sa siging kuan sa siging nagkadaghan atong deuterium nga nasa atong nasod naguot mo ng usay mao siguro na hinungdan nga matayog ang atong nasod maglinog. Kana pangagpas lang na nato mga baya. Pangagpas lang na nato. So maayo unta nga kini magamit na ni sa labing madali nga panahon. Kay pwerte naging daghan ng pundo na to ani. Kining deuterium. So atong pabuton mga bay kay karon ug makadungog karon ang atong kuan kining sa atong ekonomiya mga bay kana magpaminaw og balita sa kuan kana sa AFP modernization concern kay kuan na. Ako dili ko military mga bay pero suporta kay kuan nila. Subo pa lang dungon mga bay nga nagpangita pa yung taon og budget. Masa sila budget ang ilang mga kagamitan sa Air Force o sa Navy. Wala pa'y daghan pa sa agrikultura na to. Nagpangapkap pa og asag budget gikan sa kaban sa atong gobyerno mo na nga kanang uban diha nga kining excited kayo nga ang deuterium kuno mao'y makapahawa sa kalisod sa atong nasod. Ayaw sa kay mo pag hype kay medyo layo panis tinuod mga bay. Ato lang ni hinung kinsa may dili malipay ana. Kana bang mulambo ang atong nasod pinaagi sa atong mga natural resources dili sa pinaagi sa kaban sa atong gobyerno kay pila ra may kuan dia sa atong panudlanan sa atong mga taxes. So lahi na gyud kung ang atong natural resources maunay magamit lagi sa ilang pag-estimate ani mabura ko no ang utang sa atong nasod ani. So atong tanawon og tinuod ba ni sama sa kuan kanang sa Saudi Arabia mao mo gini nakapasinso nila kanilang natural resources kanilang gas ug oil. Sama sa Kuwait, sa Iran, sa Oman, kining sa Iraq. Pero na nasod nga doon na sila oil pero pintig lisura nila tungod sa pagpadagan sa ilang gobyerno sa pareha ng Venezuela. Pero mostly gyud ang mga nasod nga doon na deposito sa oil mga dato gid sila nga nasod mga bay. Unlike sa parehaning sa tua natay gas and oil sad ambot kung say plano ana nila og ila ba nang mag-unsaon na nila pag-adjust ana nila nga dili ni kanang dili ba makuha ng taga-upi kani kay basig makaingon sila ba nga kani kompetensiya ni nato ning kuan sa Pilipinas da unsaon kani wata kay ba kung say adjustment ana nila. So mo na importante sa atong presidente mga bay nga dili magdali-dali dili nato banggaon ug unsay mga kuan nato unsay mga potential nato nga mga natural resources nga makapalambo sa atong nasod pero makaligis po di ay sa laing nasod. So kinanglan nga dunay mga adjustment ana kinanglan kanang iyang kuan nasa forum nila kanang ilang economic team nga makikuan gyud makighugoy-hugoy sa ubang kadagkuan sa ubang nasod. Mo nay kanang hinon salig man ta sa atong presidente nga unta mao na iyang buhaton. Bahala na lag-ingnon siya week leader. Bahala nag-ingnon siya talawan basta dili lang kanang katuragas lang. Hinoon katong panahon ni Digong may sa to nga iya putong nahimo nga gibalikas ning ubang mga giant oligarch. Ano pud kining ubang nasod bagkingking pud ba nga ang atong kita dere dili pud ingon ana na lang nga magsaligan ng ilang mga murag naglimos nila. At least makatilaw sa sila batikos nga ang Pilipinas dili pud yan no. Sakto po tong gihimo ni Digong.
Nya karon kay human na naman ni Digong sa kang Bongbong medyo lahi po ning iya ha. Murag kalmado ba. Sumura bitaw kuan bay kung sa kuan pa na kung mag-organize ta aron bubarog yun ang atong advokasya aron bulampos dunay nga speaker nga ang usa hait kig sinultian nya say usa diri nga mukalma lang neutral ba. So ingon na ang nitabo sa atong nason bay sa nangagi nakabaton tag presidente nga may pagkapahungon pag-abot ni Digong nakatilaw pud sila kastigo gilatigo ning ubang mga bisan gani katong isa ni kining Santo Papa si Pope Francis nakatilaw pag kastigo aning Digong at least nakakita ang ubang nasod nga ang Pilipinas di gid ingon na di ka kuan niya karon sa kang Bongbong nasad lahi ning iyaha kay kuan po ning iyaha kanang tulan tanawon mga bay kung sa ikuan basta at least maayo ni nga naa taning klasiha sa resources nato kining deuterium. I hope nga mo kuan na tatong nasod ani mo dako ni gikatabang sa umabot pohon pero medyo layo-layo pa ni. So diri lang ko kuto mga bay, daghang salamat og rock and roll natong tanan mga bay.